kainit. So, mas maayo. Nitang kayo. Kainit. Uy, kainit rong adlaw. Ay, nay pandong. Kainit. Kainita eh. Igang. Masabot. Sabot yung adlaw. Kainita. Betul ba? Burung gusto to? Hindi daw. Apa tanda kainit kayo? Hi guys, init kayo. Hi guys, buwag na kayo. Nagpandong mi kay ulan kayo. Nagpandong mi kay pating ini iganga kayo. Ulan kayo. So yun no? Saan na tan eh, tama ra kita sa number 1. Mungutad level 3 na ganito. Pasron kay kayo. Dito. Mahal ang bugas karong 2023. Magmahal ang bugas. Munay timan eh. Mananim sa upuan. Ay gani nawala ng init. Ito magpandog dahon. Ulo.